Mau nih ikut orang berita bang guys. Iso kayak pak. Get dah lu, yo. Ayo. Ayo. Sige, lagi. Ayo. Sip. Ayo kita. Sir, may gabi na sir kay update mo ba? Ikaw may ito doang tabang. Ay may pansit din may pansit ka. Betul kayo. Mau nih kumpul sa kuha ni Boy Tapang. Boy Tapang. Naginuktok.